All rise, veuillez-vous lever. The International Criminal Court is now in session. Ang pagkumpirma sa mga pasangil nga pagdungog sa kasong ang piskal laban ni Rodrigo Roa Duterte nga nahimo ni adtong Pitsa 23 hangtod 27 sa Pebrero 2026 at tubangan sa ICC pre-trial nga Kamara 1. Naglangkob sa nangulong huwis Julia Antonuela Mutok, Huwis Rainy Adelaide Sophie Alapini Ganso ug Huwis Maria del Socorro Flores Liera. Sa sulod sa upat ka adlaw nga pagdungog, ang prosekusyon, ang depensa ug ang legal nga mga representante alang sa mga biktima mipresentar sa ilang mga pahayag. Gihimo nila ang pagpresentar sa argumento sa atubangan sa mga huwis, kabahin sa merito sa kaso ug pagkahuman mihimo sila og pagpanapos nga mga pahayag. Ang pagkumpirma sa mga pasangil nga mga pagdungog gihimo sa kawalay presensya sa gisuspitsahan Mr. Rodrigo Roa Duterte nga gipresentar sa iyang nangulong depensa nga abogado Mr. Nicholas Kaufman. Gipahinumduman sa nangulong huwis Julia Mutok, ang publiko ingon man usab ang mga partido o mga partisipante kabahin sa tumong sa pagkumpirma sa mga pasangil nga pagdungog. La présence audience est relative à la confirmation des charges. Kining pagdungog mahitungod sa pagkumpirma sa mga pasangil gihimo sa prosekusyon batok ni Mr. Duterte. Sa niining hugna sa pre-trial nga mga proseso, ang OTP nagsulti nga si Mr. Duterte adunay tulubagon alang sa mga krimen nga basahon sa opisyal sa korte ang pahayag niini sa dili madugay. Ang Kamara dili mohimo og desisyon kabahin sa pagkasad-an o pagkawalay sala ni Mr. Duterte sa panahon sa pagdungog. Sa tinuod, ang papel sa Kamara mao ang pagsigurado kung adunay igo nga ebidensya alang sa pagpamatuod sa mahinungdanong mga basihan para makatuo nga si Mr. Duterte naghimo sa mga krimen nga kung diin siya gipasanginlan. Kung ang tanan o pipila sa mga pasangil gikumpirma sa Kamara, ipasa sa Kamara ang kaso ngadto sa paghusay. Kung diin magdesisyon ang paghusay nga Kamara, trial chamber, kabahin sa pagka-inosente o pagkasad-an ni Mr. Duterte. Ang kinatibuk-an nga mga prinsipyo ipatuman mao ang mosunod. Ang gidudahan sumala sa artikulo 66 sa Balaod sa Roma, Rome Statute. Ang gidudahan giisip nga inosente hangtod nga ang iyang pagkasad-an mapamatud-an sa korte. Ang obligasyon sa pagpamatuod anaa sa OTP nga kinahanglan magpresentar og igong ebidensya aron mapamatud-an ang mga pasangil batok ni Mr. Duterte sa gikinahanglan nga sukdanan sa pagpamatuod. Si Mr. Duterte gidudahan kabahin sa pagpatay nga gitahasan isip usa ka krimen batok sa katawhan nga giingong gihimo sa Pilipinas taliwala sa Pitsa 1 sa Nobyembre ug Pitsa 16 sa Marso 2019. Sa niining panahona, si Mr. Duterte kaniadto sa lain-laing mga panahon ang presidente sa Pilipinas, ang alkalde sa lungsod sa Davao o giingong maoy nangulo sa grupo sa pagpamatay sa Davao, Davao Death Squad. Sa panahon sa pagkumpirma sa mga pasangil nga pagdungog, ang mga pasangil batok ni Rodrigo Duterte gibasa sa sala sa korte. Sa wala pa ang mga partido o mga partisipante mobuhat sa katungdanan aron ipresentar ang ilang pasiunang mga pahayag. Para sa prosekusyon,
Ikaduhang piskal, Ma'am Manjay Nyang, nagpresentar sa mga pasiunang mga pahayag. Karong adlaw, gipahibalo niini ang usa ka mahinungdanong adlaw alang sa internasyonal nga hustisya, alang sa katawhan sa Pilipinas, alang sa mga biktima ug alang sa niining korte. Ang pagsugod sa pagkumpirma nga pagdungog batok ni Mr. Rodrigo Roa Duterte usa ka pagpahinumdom sa walay pagduha-duha nga pagtuman sa misyon niini sa pag-imbestiga ug pagpasaka og kaso batok sa mga individual kabahin sa pinakaseryosong mga krimen nga gihatagan og pagtagad sa international nga katilingban ug mga hatagan og hustisya ang mga libo-libong mga biktima sa dagko nga nga mga krimen ug kalapasan nga gihimo sa Pilipinas. Kini pod nagpahinumdom nga kadtong mga anaa sa gahom dili ibabaw sa balaod. Sa panahon sa ilang mga pagpresentar kabahin sa merito sa kaso, ang prosekusyon nga gipanguluhan ni senior nga abogado sa paghusay, senior trial lawyer, Mr. Julian Nichols, nagpadayon og pagpahibalo sa detalye kabahin sa giingong mga krimen nga gihimo ni Mr. Duterte sa giingong panahon sa pagpasangil. Gipresentar ni Mr. Nichols sa prosekusyon ang ebidensya nga nagpakita sa giingong responsibilidad ni Mr. Duterte kabahin sa giingong mga krimen sa adunay kalabutan nga panahon. Labing dugang, nagpasangil ang prosekusyon nga si Mr. Duterte adunay mahinungdanong papel ug siya ang sentro sa gihiusang plano, common plan, nga patyon ang giingong mga kriminal sa Pilipinas. Gipresentar sa prosekusyon ang mga video, mga litrato, mga bahin sa mga pakigpulong gikan sa saksi, mga report ug mga dokumento ug uban pang ebidensya. We're here today because the evidence Gipatay ni Mr. Duterte ang libo-libo sa iyahang mga katawhan, mga Pilipinong lalaki, mga babayi ug mga bata. Siya ang sentro sa gihiusang plano, common plan, nga naglangkob sa pagpatay sa mga giingong mga kriminal sa tibuok Pilipinas. Ang plano unang gibuhat sa natawhang dakbayan ni Mr. Duterte sa Davao. Kadtong alkalde siya, nagpasalig siya nga iyang limpyuhon ang syudad, pinaagi sa pagpatay sa mga giingong mga kriminal. Iyang gituman kanang pasalig og mga gatos ang iyang gipatay, pinaagi sa mga grupo sa pagwagtang, liquidation squads, mga grupo sa pagpatay, death squads. Kining mga grupo sa pagwagtang, liquidation squads, ilado ilabi na sa kasagarang pagtawag nga mga grupo sa pagpatay sa Davao, Davao Death Squads o DDS. Pagkahuman sa mga tuig, duha ka mga dekada sa pagpatay sa mga giingong mga kriminal, isip usa ka alkalde sa Davao, klaro niyang nasabtan nga kini ang politikanhong estratehiya nga mahimong gamiton aron makab-ot ang mas taas nga mga katungdanan ug mas daghang gahom. Ang pagka-presidente ug maugyod kana ang iyang gibuhat. Senior nga abogado sa paghusay, senior trial lawyer sa prosekusyon, Mr. Julian Nichols, nagpahibalo sa detalye kabahin sa giingong mga krimen nga gihimo ni Mr. Duterte. As president, he murdered thousands using the same Isip usa ka presidente, libo-libo ang iyang gipatay. Gamit ang pareho, kadaghanan sa pareho, mga kauban sa paghimo sa krimen ug mga pamaagi, gikan sa iyang panahon isip usa ka alkalde sa Davao. Dayon, iyang gibalhin ang pamaagi
ug pipila sa mga kauban sa paghimo sa krimen ngadto sa Manila para palambuon kini ang mga krimen. Ang mga biktima sa niining kaso nagsakop gikan sa gamhanang mga individual hangtod sa kadaghanan ang mga pinakapobre mga katawhang nasudnon sa Pilipinas. Karon nganong ang mga pobre gipili o gibiktima? Sama sa kasagaran, sila gihapon ang pinaka-vulnerable ug wala sila'y mga pamilya o gahom nga mohimo og kapulisan nga report ug sila ang labing nahadlok. Si Mr. Duterte nang hambog kabahin sa mga pagpatay nga midangat sa libo-libong mga kamatayon ilalom sa iyang sugo ug wala bisan usa sa bisan unsang oras nga nagpakita siya og paghinulsol. Nagpasalig pud siya, madunggan nimo mga nga maoy manubag, mismong manubag para sa mga pagpatay kung kinahanglan. Mao nga ang kanang panahuna niabot na. Kami kumpiyansa mga halangdon nga mga huwis nga kung inyong kumpirmahon ang mga pasangil sa niining kaso nga kita magmalampuson ug si Mr. Duterte mahukman sa paghusay. Mr. Joel Butuyan, ang legal nga representante alang sa mga biktima sa niining kaso, gipresentar ang pasiunang mga pahayag alang sa mga biktima. Madam President, Your Honors, by way of an opening statement, we convey the views and concerns. Madam Presidente, mga halangdon nga huwis, pinaagi sa pasiunang pahayag, among ipahibalo ang mga pananaw ug mga pagkabalaka sa 497 nga mga biktima nga gitugutan nga moapil sa niining mga proseso. Sa pagsugod, mga halangdon nga huwis, among gipahayag ang lalom nga pagkadismaya sa mga biktima tungod sa desisyon nga gitugutan si Rodrigo Duterte nga dili motambong sa niining hugna sa pagkumpirma sa mga pasangil. Nga makita ang hitsura ni Mr. Duterte mintras gibasahan ug nakig-atubang siya sa grabe ug makalilisang nga mga pasangil batok kaniya. Mahimo unta ug mahalangdunong elemento sa hustisya alang sa mga biktima. Kining kasuha usa ka simboliko nga nagrepresenta sa katapusang bangka nga mahimo pang sakyan sa mga biktima para magsugod sa pagbiyahe ug pangitaon ang hustisya alang sa ilang mga hinigugma sa kinabuhi nga sinalbahis nga gipamatay sumala sa mga sugo ni Mr. Duterte. Mga halangdon nga huwis, si Mr. Duterte anaa sa detensyon dinhi sa The Hague. Nga hapit usa na katuig karon apan walay nahitabo nga kalinaw ug pahuway alang sa mga biktima. Gikan sa panahon nga ang ilang mga hinigugma sa kinabuhi gipamatay ug nagpadayon hangtod karon. Sila nagpuyo nga adunay kahadlok alang sa ilang mga kinabuhi. Ang pagdakop ug pagbutang ni Mr. Duterte sa detensyon wala nagpahunong sa pagkawalay silot sa Pilipinas. Ang kadaot tungod sa pagkawalay silot nga gisabwag sa tibuok nasod nahimong usa ka kanser nga mikalat sa ubang parte nga nagtakod sa milyon-milyong mga Pilipino. Dugang pa, Miss Paulina Masida, lain pang legal nga representante alang sa mga biktima sa niining kaso. Naghimo og pagpresentar kabahin sa merito sa kaso. Nagsulti si Miss Masida nga libo-libong mga biktima ang nag-anto sa kadaot sa Pilipinas tungod sa giingong mga binuhatan ni Mr. Duterte. We speak today
Nagsulti kami karong adlaw alang sa libong mga biktima ug mga nakaluwas nga mga pamilya nga nag-antos sa dili masukod nga kadaot sa ilalom sa gitawag nga batok sa druga nga kampanya nga gihimo sa panahon sa administrasyon sa gidudahan kaniadtong Presidente Rodrigo Roa Duterte. Kami nagsulti alang sa mga pamilya nga dili pwedeng makaanhi. Ang mga inahan nga naglubong sa ilang mga anak nga lalaki, mga bata nga nawad-an sa ilang mga ginikanan, mga asawa nga nag-inusarang nag-atiman sa ilang mga pamilya, ang mga katilingban nga nabuhi sa pila na ka mga tuig sa ilalom sa kahadlok ug paghilom nga nagpadayon gihapon, kini nga mga sangputanan sa kapintas nga misangput sa ilang mga kasilinganan sama sa usa ka bagyo. Kining mga biktima ni atubang karong adlaw sa inyong atubangan, dili isip usa ka mga simpleng estadistika, layo nga mga numero o litrato ra sa report sumala sa gipakita gahapon sa depensa, pero isip usa ka mga tawo nga kung asa ang ilang mga katungod sa ilalom sa Rome Statute balaod sa Roma gisupak sa pinakagrabing mga pamaagi. Nangulong depensa nga abogado, Mr. Nicholas Kaufman, sa panahon sa iyang pasiunang mga pahayag, naghimo og mga pagpresentar kabahin sa iyang kliyente, Mr. Rodrigo Roa Duterte, ug ang gituhuang mga krimen kung diin siya gipasanginlan. In any event, we're not gathered here today to judge a man on the basis of his coarse attitude or his... Sa bisan unsang higayon, wala kita nagkatigom karong adlaw para husgahan ang usa ka tawo nga ibasi sa iyang walay batasan nga pamatasan o bastos nga sinultian. Nagpahigayon kining korte sa pagkumpirma nga pagdungog para mapamatud-an kung adunay mga mapuslanon nga basihanan para makatuo nga si Rodrigo Duterte ang presidente sa katawhan uban ang lain-laing mga gitawag nga kauban sa pagbuhat sa krimen sulod sa mga miaging tuig sa iyang pagdumala nga gilangkuban og usa ka kriminal nga palisiya sa lapad ug walay habas nga pagpamatay ug kay anaa kita sa balaod nga korte angay kini nga hatagan og pagtagad bisan pa man dili ko unta kinahanglan ang mga kaso nga gidesisyonan sumala sa ebidensya, dili pagtuo lang, dili honghong, dili halang nga mga chismis, ug siguradong dili gibasi sa politikanhong retorika ug pangdaot. Sumala sa pasiunang mga pulong ug mga presentasyon kabahin sa merito sa kaso, ang mga partido og mga partisipante nga mipresentar pod sa ilang panapos nga mga pahayag magsugod sa prosekusyon, Mr. Julian Nichols, senior nga abogado sa paghusay, senior trial lawyer. Mihangyo sa Kamara nga magkumpirma sa mga pasangil batok sa gidudahan, Mr. Duterte. The facts can't be denied by these sprinklings. Ang mga kamatuuran nga dili kalimod pinaagi ni ining gamayng mga distraksyon o pagtabon-tabon, siya nagdumala og usa ka grupo sa pagpatay sa Davao nga siya ang naghimo. Iya kining gidumala sa sulod sa 20 ka mga tuig, usa siya nahimong presidente. Misaad siya nga mopatay og libo-libo ug iya gyud nga gibuhat. Mao nga dili importante og pipila ka bisis iyang gisulayan sa paghatag og pagpahimangno. Ug usbo nako sumala sa akong gisulti,
Dili kini talagsaon sa mga krimen nga gibuhat sa mga gamhanang tawo. Ilang gisulayan nga isulod ang usa ka depensa. Mao kini ang akong gitkutlo, I quote, gikan sa iyang pagpulong ni adtong pitsa 16 sa Agosto 2017 kung unsa ang iyang gisulti akong gikutlo, I quote. Kabalo ko nga moabot ko sa akong pagkapukan. Dili ko magpadayon sa pagkapresidente hangtod sa kahangturan. Kabalo ko nga sila mangayo sa katungdanan nga tubagon ang tanan nga mga kamatayon ug human sa pagkutlo, end quote. Ug insakto siya sa iyang gisulti nga mga pulong. Kinahanglan nga tubagon niya ang tanan kabahin sa mga namatay. Nangayo ang mga biktima niini, ang hustisya nangayo niini, ug ang alang sa tumong nga pagkumpirma, ang ebidensya nangayo niini. Among napamatud-an hangtod sa igong hunta nga moabot kini sa paghusay. Among gihangyo kaninyo mga halangdon nga huwis. Salamat. Mr. Gilbert Andres, ang legal nga representante alang sa mga biktima, naghimo sa panapos nga mga pahayag alang sa mga biktima sa niining kaso. Mihangyo sa Kamara nga magkumpirma sa mga pasangil batok sa gidudahan, Mr. Duterte. The victims submit that the prosecution presented sufficient evidence. Ang mga biktima nag-ingon nga ang prosekusyon nagpresentar sa igong ebidensya para mapamatud-an ang mahinungdanong basihan para makatuo nga si Mr. Rodrigo Roa Duterte nagbuhat sa kada gipasangil nga mga krimen. Busa, ang tanan nga mga pasangil kinahanglan nga makumpirma og si Mr. Rodrigo Roa Duterte itugyan sa paghusay. Sa katapusan, mga halangdon nga huwis, ang mga biktima gusto nga makumpirma kining mga pasangil tungod kay gusto nila nga makabalik sa ilang mga komunidad. Tungod kay sila anaa pa sa mga anino sa mga dili tinuod nga mga balita, sa kahadlok ug sa mga panghadlok gikan sa mga tigsuporta ni Mr. Duterte. Busa, importante nga halangdon nga huwis nga kining tanan nga mga pasangil makumpirma batok ni Mr. Duterte aron nga ang mga biktima sa niining mga krimen makalingkawas sa anino sa kangitngit ngadto sa kahayag sa kamatuoran ug hustisya. Sa katapusan, nangulong depensa nga abogado, Mr. Nicholas Kaufman, naghimo sa iyang pagpanapos nga mga pahayag, kung diin iyang gihangyo ang Kamara nga dili magkumpirma sa mga pasangil batok sa iyang kliyente, Mr. Duterte. Your Honours, it is so easy to choose as a target for prosecution a politician. Mga halangdon nga huwis, dali ra kaayong piliun ang usa ka politiko isip ang tumong alang sa prosekusyon tungod sa pamaagi sa iyang pagpresentar sa iyang mga palisiya. Kung si Rodrigo Duterte basulon sa bisan unsang butang, kini tungod sa iyang dili angay nga pagpili sa pinulungan, apan wala siya'y gipatay. Gikan sa dako nga basihanan sa datos, database o ebidensya nga kung diin gisaligan sa prosekusyon, akong usbon nga walay bisan unsang butang nga adunay direktang koneksyon ni Rodrigo Duterte sa 700 nga mga giingong mga kamatayon. Mao nga sila nagsalig sa pipila ka gipili ug sa mga sabang mga individual sa administrasyon ni Duterte. Nagtawag kanila og mga kauban sa pagbuhat sa krimen aron pugson nga ipatuman ang ilang ilusyon
bahin sa gihiusang plano, common plan, nga teorya. Gilambigit si Rodrigo Duterte sa mga biktima. Mga halangdon nga huwis, akong gipangamuyo kaninyo nga kamo giyahan pinaagi sa ebidensya nga kinahanglang makaabot sa pinakaubos nga hunta sa integridad. Nga makumbinsi pinaagi sa inyong kaugalingong pagbati sa hustisya ug sa inyong kaugalingong kinatibuk ang mga tuig sa kasinatian. Apan ang pinakamahinungdanon nga giyahan mo sa klaro nga ebidensya ug pinaagi sa husto nga panghuna-huna. Ako naghangyo kaninyo nga dili kumpirmahon ang mga pasangil. Akong gihangyo kaninyo nga ibalik si Rodrigo Duterte sa Pilipinas. Dili magdumala apan simple lang nga papuy-on siya sa sulod sa iyang nabilin nga mga adlaw, ilalom sa kalinaw sa iyang yano nga panimalay sa Davao. Sumala sa konklusyon sa mga presentasyon gikan sa mga partido ug mga partisipante, ang nangulong huwis Julia Mutok, nagpasalamat sa tanan usa gihuman ang pagdungog. Ang tumong sa pagkumpirma sa mga pasangil mao nga mahibal-an kung adunay igo nga ebidensya aron mapamatud-an ang makatarunganong mga basihan para makatuo nga ang tawo nagbuhat sa kada gipasangil nga mga krimen. Kung ang usa o daghan pang mga pasangil ang gikumpirma, ang kaso ibalhin sa paghusay nga kamara nga buhaton sa sunod nga hugna sa mga proseso ang paghusay.